Maria? Asa man ning bata oy? Maria! Ma! Oh, padulong na! Asa di ka gikan? Nagdula ko sa atubangan, ma. Unsa na sugo nimo? Palitis ako dito og sabon nga bar. Kay akong isabon sa plato. Pabi. Ayaw pagdugay. Ayo! Ayo! Unsa man nimo haday? Uy, anak man ni nilang Marlene. Nang papalitan ako og sabon, isa ka buok nga. Apili po daw isa ka kindi. Dara day Maria oh. Darang bayad ti oh. Uy, kulang man ang piso imong bayad day. Lista lang ang kulang te. Wa jud ni klaro ning bataa oh. Giutang na pud ang piso. Sarap. Maria, asa man ka? Muuli ako, gisugo man ko ni mamag sabon. Unya na uli kay manguha sa tanyog santol. Padulong naman to si Claire. Santol? Sige, asa man dapit? Ila Auntie Petra. Maria, Lucio, tara na. Asa naman si Maria? Dugay man kaayo. Karon lang ka. Naglangan-langan jud ka ha? Tara, sunod ko sa inyo ha. Te, bilisan ako ni sabon te. Asa man ka adto Maria? Manguha santol. Tara. Oh, daghana na Ano na sa uy? Na, unsaon man nato na pagkuha, Lucio? Clear, nga taas man kaayo na. Alino? Hala, si Dodo Pawit, sunod ang talag sungkit! Hoy, Dodo Pawit, dali! Manghuwatan yung santol! Uy! Nag-usa man mo diha, manguhag santol? Na, kasabaan mo diha sa tagiya ron. Wala may tagiya din ni Dodong Pawit, si Juty man si Petra ila ni Guninggan. Mao ba? Sige, permon sa mong sungkit, pero tagae ko ha. Kamu na sungkit ha, kay kung masakpan mo, kamo lang. Si Lucio man amo pasungkiton. Ako bi. Amo punit ha. Sige. Kalami, ay! Dali, dali. Dali, ay, sulok yung story. Uy! Dito ka clear. Ayo! Ayo! Unsa may ato? Uy, ikaw man din nang. Biti, ning ani si Maria diri na malit og sabon? Oh, diri nang gibilin pamanggay niya iyang sabon mo kay manguha daw siya og santol kauban ni Claire og ni Lucio. Ha? Nanguha og santol? Kabalo ka Biti, gasa nanguha? Ay sa nang ha, kadali lang. Kung wala ko nasipyat, murag ila Petra siguro. Ay, ilang Petra di ay. Sige, salamat Biti, bantay lang ka bataa karon. Una lang Janice Maria ron. Asa santol eh. Binta ko na. Binta ko na magkuanta, magdadata sungkit kay makalibre ta ba? Magali, niuban ko sa inyo ha. Lami bedo ko nito ng iso. Gida, doon na daw, Dodo Pawit. Lalami! Lamis kaayo! Kung ara dili batao, kabalo nga ipadali nako, naglangan-langan hinuon, bantay ka. Oo, pataron! Asa na kung sungkit. Naani ka diri ha? Mo? Pauli, ikaw gani suguon, dili ka magapit-apit. Bantay lang ka nako karon, inig uli na to sa balay. Na, isugo di ka Maria, wa man labot tanan oy. Ma, si Lucio manggod maog, ipauban ko niya manguhag santol. Muli na ko ma. Uban-uban ka ng imong mga barkada, wala man na sila trabaho sa ila. Uli na dito Maria. Uni. Wa pa man ka nalutas. Ako pa'y pasanginlan, pertigay nimo kaon sa santol. Sa imo ba? Ikaw, pusiyon akong kilit.